back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Oh, uy. Guwapang babae. Miss, unsay ato? Miss, ngano may tutukan ako? Giguwapuhan ka na ko? Hindi na mahimo. May tag-iya naman akong kasing-kasing. Uy! Nakuyapan siya! Ano sa man ni? Miyanhim na ni pabiharag makuyapan. Noon sa mga taon ni kinabuhi ay, ikaduha naman ni babae nga nakuyapan. Karong nga dawa. Unsa man ako siya? Niya man ni malupog sa pultahan. Miss! Miss, naunsa man ka? Agi-wagi kisaw. Ano man siya? Bahala, Nip. Ako na siyang apungan din eh. Hindi na ko mahikap niya. Kaya masuko niya. Upahuway ko rin sa iyo eh. Magtigom ko kusog para sa mong diet ni Alma Ugma. Mayo kay sweldo niya. Dili kay ko kagasto. Abad na ko. Uy. Nag-unsam na sa pultahan si Aldrin. Yun na. May babaeng naghigda. Bay! Baby ko, nena siya babae ng kuyapan. Ha? Yun na. Uy, Dali, hala. Si Lorna man na. Lorna, Nga nga manan mo sa hapadong sod. masuko niya ko na ko hikapon. Ha, di na masok ko eh. Kinakuyapan ko na. Sige na. Alsahan na. Ikaw lang uy, wa pa ko kasuway na. Siya pa kasuway. Wa pa ko makasuway hikapog lang babae. Di ko gusto magkasaha ko. Magkasaan kinsa? Ni Ana. Di ko gusto magluib ni Ana bay. Pinagi sa paghikapog lang babae. O sa? Sikang imposiblihan mo eh. Bibi, irog. Akong leal sa ini niya. Oh, asa man na mo ibutang? Sa supa, asa pa man di ay. Aw, Sa maganiharan ni siyang nagkuyapan. kon, bago pa. Mao ba? Nyagumon ba? Mura magilamian. Lorna, ngano Yapan magka? ka ni tinawad. Ako yapan ka ni tinawad. Ha? Natingog na ulian. Lorna, ngano magka? Di ba nga nagbuwag naman ta? Ibutang sa tikabik, ibukat kay ka. Hoy, di ba nagbuwag naman ta? Di ba ginante ka? Nga di ko ganahan ang iyong pagkamahilak? Kapos yung katubang ang babaeng magsigilag drama, oy! Pero mahal ta kami ko. Diin mo ko magkuwang ni mo. Usa na ko sa ni mo, Miko. Awa magkaysa. Wa kay problema. Ako ang dunay problema. Ako og dili ikaw. Ako! Kining ako kasing-kasing away bot! Ano ba ni siya gugma karon? Unya ni ikaw ba? Ngupas! Pero misaad ka nga ako lang imong gimahal nun. One and only ni mo. O lagi. So wa pa muhupas nga akong gibati para nimo. Miko, mabdos ko. Usa? Ikaw, Mabdos ko na siya bay. Hala, amahan na ka. Mga palipay bay, may liwat na ka. Miko, andam ko magpaulipo ni mo. Ayaw lang kong biyae ang atong anak. Maluoy kami ko. Ako niya ikugo sa bunyagan ha, bay. Moderate ko o sa ka baboy. Bay. Pwede kang mudunit og baboy, pero dili sa among kasal. Sa ako lang adlaw bay ha? Og ikaw Lorna, day. Ha? Maluoy ka. Kung tinuod nga love ko nimo, kalimti ko kay sakitan ka lang. Hay naman na itong imong mga saan. Ay napapas lagi ni Lorna. Busa iyan og pamugos.
Kung tinood nga mabdos ka, ako lang ang sustentuhan. Ay lang pangandag kasal. Mag-antos lang ka. Sige na, day. Kuyapan sa na ron. Kuyapan sa na ron. Ayaw lang kuyap-kuyap, ha? Kay bugat na kay ka. Sige na, pauli na. Tawagan lang niya kung magpa-prenatal ka na, ha? Kay ubanante ka. Pero di lang taon sa pagkasal na yun, oy. Pero... Aray, kasi kung aray, Sakit ang imong sakit kayo. Alden, palihugog. Kalit kayo ni. Palihugog sa kayo niyang taxi ba eh. Plitihi lang daan. Pirmi na sakit mo, oh. Karoon ni kalit ni. Karoon na. Plitihi ba ya? 158 naman ang ako napliti sa una. 158 ba? Oh. At tagilan na siya 200. Ididaklan niya na siya mong abangan sa bahay. Aray! Ay, kasakit ko mo, bay! Bay, aray! Hato na na, bay! Miss, paulin ka? Dali na, pasakin tayo taxi. Ayaw na lang kong ihatod. Salamat na lang. Oh. Uy, kaduoy niya eh. Pastilan. Pila naman tayo kababae ako nasugatan din eh. Tagha naman to. Wala sakit. Sabi ka niya, bada ko siyang hilak-hilak. Ang sakit si Mamo, hay naman. Wag ta nga. Ha? Katawa naman ka. Da. Pasakit-sakit ka sa. May luoy kito siya ba, Miko eh. Artistar to eh. Luoy kito siya. Ikaw, wag ka mahadol ka baan ka niya? Mabdos ka do. Da sa niya, oy. Anong misugot mo sabsiyan ako? Pilam gid ka buok imong uyab eh. Ika 25 to si Lorna. Ano? Pilam gid ka buok tanan. Katong misong din eh, si Estela, 27 na. Ug si Ma'am Los, ika 28. Kudaghan ko na. Ang anong di ba si kaganatong stila nga? Gwapa man kito. Da, hasol kayo eh. Dali kito masuko. Unya na ba, inig kasuko. Mutaas ang tingog, dayog pangutot. Oo, kadungog ko to. Kauto to din eh. Ano ka auto day? Dini, Amo to di ko ganahan. Kisa may di madiskaran sa arabe. Ikaw ba, awayon ka. Unya, inig-away ninyo, utan ka pa. Oo kayo, di ba? Bitaw sa. Lagi. Kauto to siya, silang nangisog siya din eh. Nya, nalingaw ka. Nimuot ko gamay. Gwapa siya, plautot lang. Nya, katutiguang, ika-28 suto ni mo. Mga na tilas. Love potion. Cuman, lasa ba to ni mo? Katutiguang. Dili na eh. Si Dili. Dili pa. O napa, punan pagini mo? Oh, tinggal eh. Kaya man ako bakit yung babae nga akong gipangita. Ang babae nga makapabuang nako. Oh, makit ano na ni mo ba? Kay gabaan ka ng ubang gipahilag ni mo. Ay, way, unayag pagigo. Way, daog. Ikaw eh. Tuod bay. Ano makita na nimo ang babae nga magkapabuang nimo? Uban ko pangita ni ana ugma ha? Oh, sige. May kay, di off na ko. Ako duty di gagabi eh. Manaag ta. Sige bay. Kay mag-ampo pa ko nga ugma. Ako na makitaan si ana. Sige. O, i-appeal ko niyag ampo ha. Nang ika-29 babae nga maabot sa kong kinabuhi. Ma-in love na gyud ko. Oo. Basta pangayoon na nimo sa Ginoo. Ihatag mo na niya nimo. Pero sayang gustong panahon. Ipadali na sa Ginoo bay. Ano makasuway sa ko ba? Kung unsa nang gugma. Bay, di man yan tanandaan nga tumagian ha. Kung Ha? di ka masaag. Makalibog man. Ay, libog-libog ya. Ay, gutom naman. Mga ano na ta. Sige. Lami din lang dugo-dugo din isa. Bay, Melvin. Naman. Tanawa, bay. Unsa ba? Tanawang tindi na bay. Haskang gupahagdughan ba ya? Uy. Unsa man na? Ika-29 binana nimo. Di sabay. Tutok lang ko ba? Lingaw-lingaw sa mata ba? Bastusa sa niyong matabay oy. Kuni apatos lulaw na. Gidukol na ka. Saba di oy. Sa din ang maibog ta. Nganong pakita mo sila nilang dughan nila be. Wa man ipakita. Unsa ka? Sigam ko ng mata mo. Na kinagtripan nga babae?
Kanang bata. Ang dugan sa bata. Ha? Nanam din ng bata, bay. Uy, ayaw na, bay. Mapreso ka na, bay. Na, mapreso ka na. Ma-child abuse ka na. Dili, uy. Ang kwintas yung dugan may akong kitanaw. Ha? Saan na nagkwintasa? May singsing nga gibitay. Hala, parehas sa karaang singsing ni Lola. Unsa? Dili ang gitubag sa Ginoo ako mga pagampoy. Gidungog din niya. Dinila ka ba ha? Dinila ka. Oy, asa ka? Oy! Inday! Shh, Day! Kuan ba? Nga nunoy. May mong mutanaw sa imong kwintas? Kana imong kwintas ba tanawon ko? Kasi ba naghatag ni mo na? Ha? Ato na ko nang! Uy, Day! Ayaw na! Day! Asa! Ayaw sa! Day! Ay, gato ba di ay sir? O sa ito yun, di bus bata. Kuan, nakailag atong bataan ang? Kato, awa, pero taga-peryahan man to, oy. Ha? Unsa nga pilihan? Kanang mga dinagko na nga grupos peryahan ba? Asa man na sila karon? Ambot lang kay magbalhin-balhin man na sila. Mao ba? Salamat ang ha? Sige. Bay! Oh, taga-pilihan ang mga bata, taga-pilihan. Ha? Pagitaon niya na to. Kay tuwa niya singsing ni Lula. Unsa? Bay, sige na tagtuyok-tuyok. Huwag kita nagyang pirihan. Ang mamasin ta sunahan. Mamasin ta. Di ba naman sila ng mga pista-pista? Oh, husto ko ka. Naman na sila ng mga pista-pista. Mangita tigdapit ka doon pista. Unya, doon pirihan. Oh, sige, good. Pero sigurado ka nga ang karaang sing-sing sa imong lula ang gibitay sa kwintas bata. Sigurado ko ba Ako ginagsulpi ni. Kailagay ko sa bato ini. Mugilag ni Mayo. Oh, sige. Pero ato niyang iprendaha kung ato niyang makuha. Salamat, Ginoo. Doon lang ko sa mutangan ni Ana. Salamat. Ate! Huy, ate! Ate, pagmata, ate! Ate! Titik ka mong mata, ha? Hay! Da, mata lagi ka! Saruna! Mimi? Hasula ni mong bata ka, uy! Duka pa kaayo ko! Kaya pahayo ka wako'y to gabi, eh! Hasula ni mo, Ate, paminaw sa! Dunililaki nga ni Duol na ako! Lalaki? Unya, yun sa ka? Wa ko niyaon sa aoy, pero gusto siya mo tanaw ining akong kwintas. Unya, nangutan na siya kung kinsay naghatag ini nako. Unsa? Mo na ate! Ambi ng kwintas, be. Dali, ambi! Ambi ayun! Ate, oh! Saan man ni mo ate? Imo nang ilabay? Dili, ako rin taguan. Kay basin nangita na ang tag-iya ini. Pamati ha, pamati. Kung doon ay mangita ining kwintasa diya ni mo, ina nga nawa ni. Mamaka ko ate? Oo, pamakak lang good. Kausara bitaw. Kausara? Ayaw sige. yun pagsulti ha. Nga ni anak ko ang kwintasa. Nakasabot ka. Oo, ate Ana. Kinsa man ka ang nangita ining kwintasa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!